nag-request dire nga mupalit ko doon sila og ihi sa sum. Ihi sa sum ba? Ihi sa sum. Palit sila. Tagag 500,000 ang botilya. Migo. Kada kang sum? Dali ka na tigumon? Almigas itom ba? Oo. Tigumon mong ihi ana. Tag 500,000 ng botilya. Ang taon na asa mo daw magkuha na na. Kita nung ihiin sumunod. Ang mong kaning radiator ba, magkuwang ang tubig niya. Ning tubili. Tara na tubig dire. Wa desod. Ana tubig na. Napo. Wala trapohay. Wow, pokira na. Unsa? Bram kag just now. Luyawa. Si Tuham din mo animigo. Tugayab ka kuot mo oy. Bugnaw dili. Pantay naong ha. Okay. Ini tay. Puno na, okay na na. Oi. Di na lang takob, naon sana man na ay. Tarong ang takob. Kana. Okay, balik na nga to. Nyara na. Dere, rena. Ara gilid. Kumpura tirada. Oh. Wala. Inom mo, wapay kaon na. Upang kinain na to ani. Yang asa may mayo, kulapo. Kanya na pa kita tao. Ngaon ka na. Ngaon na sa ta. Og diretso na nay kulapo migo para nga masave gamay atong kaon. Na. Kaon. Mga idol, atong amigo, ni-request siya nga di siya mukaon ron kay puasa ko ron. Pwede ra dili mukaon kay magpuasa. Lo, Mga idol. lo. Noong ko po kayo. Ba, kanang ari lagi ko kay sus. Wag tay trabaho. Kita ko para binigiton. Ayay. May lag dito sa puto na akong vlogger. Na. Wala sa ta, tuli na sa ta ron, matulis na sa ta ni mga idol. Bako yung gibalibaran. So walay gibalibaran ang kato dang himuon ka tigpayong ray kang Rizal. Lisod ko. Lisod, tigpayong rang Rizal nya. Lisod. Sayon rana. Wala ka ng mga balalublag o finishing. Okay na. Flooring, botol kahoy, limpyo. Kanay nana. Sige. Pero kato dang taga ligo sa sawa sa Banakon. Dakong sweldo. Ha? Kaya dato, kaman na dato dumon. Libre man, insurance man. Nato insurance. Yawas, likoy. O katong tig kuha sa itlog sa Banakon. Itong magkuutonan mo bangag sa itlogan nila ba? Ini ko na to, ganganga na daan gawas mo, buong kawanay mo kamo. Mga ikuan ko, mga trabaho sa viewers diri. Mga trabaho. Na mga idol, gaya kong trabaho na kana. Ina. Mga idol, gaya kong trabaho mga idol. Ina, manawagan ko mga idol. Manawagan ko kay pobre kay mo amigo ko lapo. Oo. Masa may pangayon mo? Kana lang gud nga trabaho nga kuan.
komisyon. Kapaong. Unsa man pananglitan? File. File. Buat kisame. Magkisame. Kisame. Oh, kisamis langit man. Oy, di mo. Sura no ko dito yan. Dili ka. Ang gana talaga yan. Kisame sa langit. Kisame langit. Mau padali ko rin. Oh. Maamaw ta ng... Oh, di ba dahil? Ay, ka na sayon. Sayon ra mga idol. Kanang kuan mi ko. Nag-request ang atong kuan ba? Nag-request dire nga mupalit ko doon sila og ihi sa Zoom. Ihi sa Zoom ba? Ihi sa Zoom. Palit sila. Tagag 500,000 ang botilya. Migo. Kadakang Zoom? Dali ka na tigumon? Almigas itom ba? Tigumon yung ihi ana. Tag 500,000 ng botilya. Sa una asa mo daw magkuha na na. Kita nung ihi sumon. Pero kadang sum, ako na dakpon. Ako na basaligan, dakpon ko na. Dakpon ni mo usa ka botilya? Usa ka buhi. Buhi. Dakpon ko na. Usa ka botilya? Punuon ni mo usa ka... Punuon ni mo sa Zoom? Dakhan dito sum dito mo ha. Mga buhi ha? Dakpon ako. O sige, basta makadakag Zoom dire 500,000. Saman? Ito mga idol, dadoon ako. Dadoon ako mga idol. Ako paning kamutan. Dagagay Zoom dito. Usa ka botilya? Bantay ha? Sige. Katong itom. Katong itom lagi. Dagko. Dagko. Sige mga idol. Pila yung bayad? Pilain niyong bayad mga idol. Saan man? Ang magdakop sa Zoom. Usa ka botilya lagi? Usa ka botilya. Sige. Ada. Kiniluhon na mi ko. Di masana. Mabukan ka na kinilo. Nag-ano kayo nagkuhan. God kay. Bisan pag sa katusan na. Di nakabot sa kilo. Sige. Mga idol, magdakog Zoom. Magdakog Zoom. Ako yung botilya. Ngaya. Matik. Hindi ko na yung previewhan ha. Nga. Nga ay.